naglatagaw na po si Cordapia sa Siargao. So, atong kumusta na iyang laad dito, kita mga tao ngayon na ilaw na. Natagawan daw ngayon. Hoy, Boy Bulket, oh, kasi sir, di ba sir, nakita ka sir? Oh. Sa ito nakita ni mo sir sa video sir? Napanood ko sa imong video, pagka-anindot kayo day. Dili sa Siargao naka-abot ang imong video saksak sinagol katawa bisakol ka daghan mo sir ba mga surfer sir ba? Daghan may nangita kay mao may among lingaw. Pag gumanamog tudlo, mangita may ina Boy Bulket. Regards daw siya sa imo. Regards daw siya sa imo. Regards daw siya sa imo daw. Surfer siya ha. Surfer, balik diri, balik diri. Balik ta diri summer para mag-surf ta. Bolbolkit mo ari kag Siargao ha. Sige, sir. Invite siya, sir. Sir, Bolbolkit mo ari kag Siargao. Nindot kayo. Siya si Choi. Choi. Nindot ka. Choy, Boy Bulkit, dili Bulbulkit. Sa imo mga vlog, kita siya sa imo mga episode. Okay. Na-surprise kay ko, nakita siya siya nga. Ma'am, di ba ikaw man na siya ang kuan kanang naa sa saksak sinagol ka tao bisag go sir kana. Unsa imong maistorya sa sir, saksak? magkita-kita ta. Sir, unsa imong maistorya sa saksak So, sinagol okay ka na. tao So, bisakol? daghang kayong salamat no ari pod mo Siargao para ma-meet pod ninyo ang local surf Siargao. Yes. So, katagaraw nag-uban ta. Una, Yes, sir. Yes, sir. Isa istorya, sir. Sunod lang adlaw, moabot ka rin Siargao. Yo, sir, kabuton no kanina dinhi Boy Bulket. Magkuman Bolbolkit. Magbuhat ang saksak sinagol. The best sir, magboto sila. Episode sir sa surfing Sa sir. episode sa surfing. Si Choi. Sige, salamat. Yo, Siargao. Nice kayong Siargao sa Cloud9. Cloud9. Saan isa sir? Cloud9. Cloud9. Cloud9, Siargao, thank you so much. Pon, mulaag lang ko dira. Basta, mulaag ko dira. Tapos pagtaon ako si Choi. Choi yung ngalan, no? Ang atong surfer. Thank you so much sa inyo, pagsuporta. Thank you so much sa mga taga Siargao sa inyong pagsuporta sa Saksak Sinagol, Katawad, Bisagol, and of course sa itong mga kabuang sa artistang Hilaw. Hopefully, makita-kita tadi akong magsugod akong lag, habit-habit na. Ito pa yung ibuat ka ng kondapya ka diri ba? Surfing Beach Resort. Oh, Surfing Beach Resort. Ikuan mo gini siya ang center of attraction sa Siargao Island, Philippines. Bye-bye! Bye-bye! Idol! Naglag-lag at mayo. Itong picture. Lasa. Lingas kayo sa dami. Nice kayo eh. Grabe ka nice oh. Nice kayo. Nice kayo. As in, very nice oh. Mga surf. Mag-surf na po na sila. Mag-surf na po na sila. Mag-surfing na sila. Dito mga higana kung namoy mga beautiful spots dira nga wala pa kayo na vlog, wala pa kayo na feature, kung gusto niyo ma-feature, i-message lang na below, ay comment below kung yung pictures. Tapos kung napoy mo yung mga kaila dira nga naitagod sound kay nga mga talents na pwede natin siya nga matabangan through my page, i-message lang yapon ko or i-comment below ilang ngalan, sa ilang area, sa dapit. And of course, kung gusto niyo invite ang artistang Hilaw ako sa inyong lugar, kung himo, pwede makatambay sa inyo sa one night lang o kato malibot po inyong lugar at makita. And of course, sa gusto mo appeal sa artistang Hilaw para mag-guest, actress or actor sa tuwang binisayang salida, invite lang ako. I-try na to. Thank you so much!